Gikumpirma sa Davao City Social Welfare Development Office nga pipila sa mga makililimos nga nasa syudad ang nagarenta kuno og kwarto aron dili na manguli sa ilang lugar. Mao kining gibutyag ni Julie Dayadas nga officer in charge sa CSWDO sa pakiginabi sa Super Radio Davao. Na monitor kuno nga nagarenta ang ubang mga makililimos sa syudad og kwarto sa Agdao sa Davao City. Kasagaran kuno sa maong mga makikililimos nga nagarenta mga kaigsuunang indigenous people kon IPs aron dili na manguli. Nakig-alayo na karon ang CSWDO sa Davao City Police Office aron masuta kung unsa ang nagpaluyo o kinsa ang nagpaluyo sa maong hinimuan sa ubang makililimos. Kay numduman nga bag-uhay lang gipahugtan ang kampanya sa syudad gabay sa anti-mendicant silo nga hugtanong gibawal ang paghatag sa magpalimos sa kadalanan tungod peligroso alang sa mga makililimos ang pagpangayo og limos sa kadalanan. Namatikdan sab ang pagdaghan sa nagpalimos sa dalan sukad nagsugod ang Vermonts.